ka na og luwas. Tungod kay ana man ka kang Kristo. Og magpadayon ka sa pag-alagad diha sa sunod sa iglesia og magapaabot hantod sa iyang pagbalik. Busa mao kana atong nasayra mga galakig sa unan. Klaro kay ang ditudos Biblia. Busa ang iglesia diha ni Kristo mao ang matuod, the true Church of Christ anarko sa Biblia. Mao kini ang matuod nga iglesia ni Kristo nga nagtuo sa pagka-Diyos ni Kristo nga din among ginawali sa kanunay. Naunta inyo nasayran kini mga galakig sa unan ang mga pulong sa Dios sa atong gitunan karon ang matuod nga iglesia ni Kristo, the true Church of Christ. Mao kana si Kristo mo founder na tungod kay siya mo ang Dios o gitukod kana dito sa Jerusalem atong unang siglo sa diha man si Kristo na banaw ug mao sa kana ang among giwali hantod karong mga adlaw o sumabot ug kami nagapanalipod dinhi pagtulunan ni Kristo. Subala sa kaduhang buwan bersikulo 9 nga ang doktrina ni Kristo mao kana atong nadunggan nga pulong nga igalang igsoon. Basahan natin. Atong tanawon mga kaigsuonan ang gisulti diha sa ikaduhang buwan bersikulo 9 nagkanayon. Bisan kinsa nga magauna o dili magapabilin diha sa tuluhan ni Kristo, siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluhan ni Kristo, siya nagkapanag-iya sa Amahan o sa Anak. Usan mo na ito nadungog. Niya diya sa iglesia sa atong Ginoo karon ang mga katawan niya, mga Kristohanon, mga kaigsuonan, magakatigong sa matag unang adlaw sa semana. Sa matag Domingo. Sumala sa buhat 20 bersikulo 7, nagakatigong sila aron sa pagtipik-tipik sa tinapay, usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sab sa unang adlaw sa semana sila nagahimog abot alang sa mga balaan. Dili ikapulo. Usab sila mga nasulat sa Biblia, mga Kristohanon, sila nagahimog pag-awit nga walay tulunggon. Tungod kay ato mang mabasa diha sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 nga diin si Kristo uban siya matinunan ato patalingugan ang isog sa Biblia. Tanaw na to mga kaigsuonan ang Mateo 26 sa iyang bersikulo 30 matod pa sa gipamulong dinhi mga igsoon tan-awon tani aron atong mahibaluan nagkanayon dinhi mga kaigsuonan ang gisulti. O sa nakaawit sila usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Usa mo atong nasayran, wala tay mabasa diha nga nagabi sila gitara, organo, uban pa. Kaya wa may mabasa diha. Dili pud nato dugangan. Di sama sa ubang karon nga dugangan nila gamit sila kumbo, organo, uban pa sabak ay sila magahimo og panimbahon. Dili na mao ang gitudlo sa bag-o nga tugon.